Minahal nga mga kaigsunan. Karon ang pagpadayon sa sermon sa miaging semana nga mao ang ikaduhang sesyon sa aron mahimong usa ka himatyon nga lugas sa trigo. Ang pag-ani sa abunda nga bunga nga mao ang resulta. Among gitanaw usab ang atong espirituhanong balaod diin ang labi nga pagkamatay nato sa unod. Labi pa nga nagkinabuhi kita sa espiritu. Busa kinahanglan kitang mamatay pinaagi sa unod aron mabuhi pinaagi sa espiritu ug mamunga og espirituhanong bunga. Sa miaging semana akong gisgutan ang unang dapit nga kinahanglang mamatay mao ang ego o ang kaugalingon. Karon, magpadayon kita sa pagtutok sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 42 hangtod sa 44 ug gisgutan ang detalye kung unsaon pagdugmok ang atong kaugalingon. Ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 42 hangtod sa 44 tin-awng napakita kung sa unsang paagi kita motungha ingong espiritual nga tao sa diha nga atong unod kay mamatay. Mao usab ang pagabanhaw sa mga patay gipugas kini nga lawas nga madunot, banhawon nga lawas nga dili madunot. Ginapugas sa kaulawan ginabanhaw sa himaya. Ginapugas sa kahuyang ginabanhaw sa gahong. Ginapugas nga lawas nga natural ginabanhaw sa lawas nga espiritual. Kung adunay usa ka natural nga lawas, adunay usab usa ka espirituhanon nga lawas. Una, unsa ang buot ipasabot sa phrase nga pagkabanhaw sa mga patay? Kadtong mudawat sa Ginoo ug mudawat sa balang espiritu makabaton sa ilang espiritu nga kaniadto patay tungod sa orihinal nga sala ni Adan ug mabanhaw. Mahitungod sa maong mga tawo bisan kung ang ilang unod mamatay ang ilang espiritu ug kalag magpabiling buhi. Mao nga gitawag sila og tulog dili patay. Ang dili madunot nga espiritu ug kalag gitultulan ngadto sa ibabaw nga lubnganan, apan ang pisikal nga lawas gilubong sa yuta, madunot og nahimong usa ka hakop nga abog. Ang lawas sa mga patay kay murag mobalik ngadto sa usa ka hakop nga abog, apan sa dihang ang Ginoo mobalik, ang madunot nga lawas mabanhaw ngadto sa usa ka espirituhanong lawas. Samtang ang lawas maghiusa uban sa espiritu ug kalag nga manaog uban sa Ginoo sa kahanginan, kini mahimong usa ka hingpit nga nabanhaw nga lawas. Gitawag kini sa pagabanhaw sa mga patay. Sama nga ang pisikal nga lawas daw mamatay ug madunot, apan banhawon nga espirituhanon nga lawas aron mahitabo ang pagabanhaw. Hinungdanon nga mutuo nga kita makaani sa dili madunot kung magpugas kita sa madunot. Unya, unsaon man nato pagkahimog tawo nga nagpugas sa madunot atubangan sa Dios? Una, kinahanglan magpugas kitag unudong mga hunahuna ug mag-ani og espirituhanon nga mga hunahuna. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa 7 nag-ingon, kay ang hunahuna sa unod mao ang kamatayon, apan ang hunahuna sa espiritu mao ang kinabuhi ug pakigdait. Tungod kay ang hunahuna sa unod mao'y batok sa Dios, kay kini wala magpasakop sa iyang kaugalingon ngadto sa balaod sa Dios, kay kini dili gani makahimo niini. Ang unodong mga hunahuna makapatay sa kinabuhi pinaagi sa paghukom ug pagkondenar sa uban, pagdumot ug pagkasina. Kini sa katapusan mo sangpot sa kamatayon. Kadtong adunay espirituhanong mga hunahuna kanunay adunay walay katapusan nga kalipay ug pasalamat ug ang ilang kalinaw kay dili mawala. Nakakita ka na ba sa mga magtotoo nga nagpuyo sa kamatuoran ug nagunahuna kung sa unsang paagi sila mahimong malinawon nga walay bisan unsang kasuko o kabalaka bisan pa sa kalisdanan? Mahimo silang malinawon tungod kay sila nagunahuna sa espiritu bisan sa unsa pa ang ilang makita, madungog ug masugatan. Musa importante nga mahibaluan nga kung wala kay kalinaw sa sulod, nagpasabot kini nga naglangbit ka sa unodnong mga nahuna ug nakasala. Ang kalinaw nahanaw tungod sa paril sa sala nga gibuhat atubangan sa Dios. Tungod kay ang espirituhanong mga nahuna dili makabugna og bungbong sa sala atubangan sa Dios, sila kanunay adunay kalinaw. Kung gigiyahan ka sa balang espiritu uban ang espirituhanong mga nahuna, mahimo kang magampo ug mangayo og tabang sa Dios nga dili kinahanglan nga mabalaka. Mahimo kang mas matinud-anon uban ang sa kalipay ug pasalamat. Ang undanon nga mga hunahuna ug espirituhanon nga mga nahuna makaatbang sa usag-usa. Kung kamo molihok uban sa unodong mga nahuna, kamo dili makadawat sa buhat sa Dios. Kadtong adunay hunahuna sa unod makadawat sa buhat ni Satanas ug mohukom ug mokondenar sa uban ug mobuhat og daotan base sa ilang kaugalingong mga nahuna. Bisan pa sa daghang mga pulong sa Dios nga nagsulti kanimo nga dili maghukom ug manglibak, dali ka nga mohukom ug mokondenar sa uban. Kini modala ngadto sa pagkawala sa grasya sa espirituhanong kahingpitan diha sa pagampo. Unya, unsay angay natong buhaton sa pagpugas sa madunot nga unodnong mga nahuna ug pag-ani sa espirituhanong mga nahuna sa kamatuoran.
Sama sa pag-upisal ni Apostol Pablo sa Ako Mamatay Kada Adlaw, ang mga pagbati sa kabakakan mawagtang kung atong bungkagon ang atong mga unodnong mga nahuna kada adlaw. Unya ang espirituhanong mga nahuna sa kaayo ug pagkamatarong na lang ang nahibilin. Kung mas wagtangon nimo ang unodnong mga nahuna ug mamatay, mas mabuhi ka pag-usab uban ang dili madunot espiritual nga mga hiyas. Apan ang tanang unodnong mga paghunahuna dili mahimong ilabay dayon. Ang adlaw-adlaw nga pagsusi sa personal nga mga nahuna ug mga pagbati batok sa kamatuoran mainiton nga pagampo ug pagsalikoy sa dautan gikan sa kasing-kasing makapausab sa unodong mga nahuna ngadto sa espirituhanong mga hunahuna. Ang nangaging mga nahuna sa pagdumot sa ngadto-ngadto nahimong mga nahuna sa pagsabot. Mahimo nimong hunahunaon ang dugang bahin sa punto sa paglantaw sa laing tao ug masabtan ang ilang baruganan nga makapawala sa dili komportable nga mga pagbati. Ang pagbag-o sa unodnong mga hunahuna ngadto sa espirituhanong mga hunahuna gipakasama sa pagbugas sa madunot ug pag-ani sa dili madunot. Sunod, ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 43 nagsulat, kini gipugas sa kaulawan, kini gibanhaw sa himaya. Ang pagpakaulaw ni ini nga bersikulo nagpasabot sa tanan nga dili matarong nga mga butang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pananglitan, ang garbo sa kinabuhi nagmansa sa kasing-kasing og mga hunahuna sa kabakakan. Kung ang usa ka tawo magsulob og mas nindot nga mga sinina ug adunay mas maayo nga sakyanan, ikaw mahimong masina. Unya ang kalipay mawala samtang gibati nimo ang kapait sa imong kaugalingon nga kinabuhi ug natapos ang kalisod. Kining mga tawhana walay paglaom sa langit. Sila maoy naunudnong mga tawo nga nagpugos sa pagkaon og maayo pagsulob og nindot nga mga sapot ug pagkinabuhi nga maluho sa yuta. Apan ang tawo nga nagpugas sa kaulawan aron sa pagtuboy sa himaya naghinuso sa pagtan-aw sa ubang mga tawo uban ang kasina ug naglimbasog sa kapagkumpara. Nagpabilin sila nga kontento ug nagbag-o sa ilang mga nahuna sa pagpasalamat. Busa, sila adunay paglaom sa langit ug kalipay nga moabot sa ilang kasing-kasing. Kung kita mapugas sa kaulawan og pagsagdan kini nga mamatay, mabag-o kita sa kamatuoran ug himayaon kita sa Dios. Kung kita mamatay, mas mauswag ang atong kalag. Samtang naguswag ang atong kalag, maayo ang tanan ug mabulahan kita sa maayong kahimsog. Kini nagpasabot nga kita mahimong espirituhanon nga mga tawo sa kamatuoran. Ang katapusang bahin sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 43 nag-ingon, kini gipugas sa kahuyang, kini gibanhaw sa agahom. Ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 4 kay mabasa usab, unya bisan kinsa nga nagpaubos sa iyang kaugalingon sama niining bataa, siya maong labing dakong saging harian sa langit. Ang Mateo kapitulo 23 bersikulo 11 mabasa usab, apan ang labing dako kaninyo mahimong inyong sulugoon. Ang tawo nga mapaabsanon mo tugyan og mosakripisyo, mosabot, mopasaylo ug moalagad niining kalibutan, gilugway nga huyang ug walay gahom. Apan ang kamatuoran nagsulti kanato nga kita tinuod nga mahimong lig-on kung kita mapugas ni ining mga matang sa pagkamaayo. Sa pagpaubos sa atong mga kaugalingon, pagserbisyo ug pagtinguha sa kamatuoran, mahimong bation nato nga kita napildi. Murag walay usa sa kalibutan nga miila kanato. Apan ang Dios miila kanato. Ang Dios nagdayeg nagigugma na nalipod ug nagbayaw kanato sa iyang kaugalingong paagi. Sa imong pagsunod sa pulong sa Dios, pagpaubos sa imong kaugalingon ug pagserbisyo, ug ang kaaway nga yawa kay mobiya, ug ikaw kanunay nga maswagon. Busa palihog ayo pagpili sa pagpakasala o pagbuhat og dautan aron mailhan o gituboy dinhi sa kalibutan. Kinahanglan maglakaw kamo isip espirituhanong tawo, nga isalikoy ang unod ug moani sa espiritu. Minahal nga mga kaigsunan, hangtod karon, atong gitanaw ang ego o kaugalingon nga kinahanglang mamatay isip mga anak sa Dios. Unya unsa pa nga mga lugar ang kinahanglan natong patyon. Ikaduha, kinahanglan kitang mamatay sa atong mga pamilya. Sa kadaghanan nga mga kaso, ang pag-ebanghilyo sa pamilya mahitabo sa hinahinay nga higayon nga adunay usa ka pamilya nga magsugod sa pag-agto sa simbahan. Mahitungod niini ang Buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nag-ingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Ang unang mga taga-Korinto kapitulo 7 bersikulo 14 nag-ingon, kay ang dili magtotoo nga bana gibalaan pinaagi sa iyang asawa, ug ang dili magtotoo nga asawa gibalaan pinaagi sa iyang magtotoo nga bana. Kay kung dili ang imong mga anak mahugaw, apan karon sila mga balaan. Kung ang asawa nga magtotoo nagsakripisyo sa iyang kaugalingon, nag-alagad og moayo ug nagluwas sa iyang bana, unya ang bana mahimo usab nga balaan pinaagi sa kamatuoran.
Kung ang bana mo salig una makatabang usab siya sa iyang asawa nga makabot ang kaluwasan. Kung ang mga ginikanan mahimong balaan, ang mga anak mahimo usab nga balaan samtang sila giamuma sa kamatuoran sa Ginoo. Apan kung matuman ba o dili kining mga pulo nga gitino sa tawo sa nga unang midawat sa Ginoo ug sa ebanghelyo, depende kung mamatay ba siya sa iyang pamilya o dili. Sa laing pagkasulti, ang tawo nga nag-ebanghelyo kinahanglang kasaligan sa iyang kaugalingong pamilya. Ang pamilya mao ang labing nagbantay kanimo, kaila kanila. Kung mosimba ka og mosangyaw lang sa ebanghelyo nga walay kausaban sa imong pamatasan, ang imong mga pulong dili masaligan. Apan kung ang imong dili magtotoo nga mga sakop sa pamilya mo konsidera kanimo nga nausab ngadto sa mas maayo ug kugihan nga tawo sa ilang mga mata, unya ang imong pagsangyaw sa ebanghelyo mahimong kasaligan. Adunay daghang mga paagi aron mamatay sa pamilya. Ang usa mo ang pagbiya sa imong kanhi nga pamatasan sa kinabuhi o daan nga mga batasan. Unya, ang nahibilin sa imong pamilya makamatikod sa pagbag-o sa imong pamatasan. Ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 22 nag-ingon, tungod sa inyong kanhing paagi sa pagkinabuhi inyong gisalikway ang daong kaugalingon nga nadunot sumala sa mga pangibog sa limbong. Ang kanhi nga paagi sa pagkinabuhi nagtumong sa daotang mga bisyo nga nakagamot sa dihang kita daan nga pagkatao sa wala pa makikita sa Dios. Pananglitan, ang mga bata kansang mga ginikanan kanunay nga naglimpyo og nagatiman kanila makahimo sa mga bata nga maugmad ang batasan nga dili manglimpyo sa ilang kaugalingong lawak bisan kung kini kay gubot. Uban sa usa ka pasangil sa pagkabisi ingna nga dili ka manglimpyo sa higdaanan ug biyaan ang imong mga sinina nga nagbuyod. Apan kung kining kanhing mga pamatasan sa kinabuhi ang karaan nga mga batasan mawala, human ka magsugod sa pagsimba unya ang imong pamilya kay makamatikod sa kausaban sa labing maayo. Nanumpa ka kaniadto apan ayaw pagpanumpa. Dili ka na maglagot og magsuko. Sa katapusan ang imong pamilya makamatikod nga ikaw na usab sukad nagsimba. Kung labi nimong gisalikoy ang daang batasan, mas labi ka nga mamatay sa imong panimalay. Mas maayo pa kung ang imong mga pulong og tuno sa tingog mahimong putli og balaan. Nindot nga madungog ang usa ka mahigugmaon tuno sa mama, imbis nga mosinggit. Nindot kaayo nga makita ka nga morespeto ug moserbisyo pinaagi sa pagbuhat sa trabaho imbis nga hangyoon ang imong mga sakop sa pamilya sa pagbuhat niini alang kanimo. Bisan pag ang imong pamilya nag-ebanghelyo na, ang level sa kalipay sa pamilya gitino sa gidaghanon sa pagpakamatay sa matag membro sa pamilya sa kamatuoran. Tungod kay ang sakop sa mga pamilya nagpuyo nga magkauban og suod, masayon alang kanila nga makita ang mga kakulangan sa usag-usa. Apan sa usa ka pamilya diin ang matag membro nagkapuliki sa pagpakamatay, ilang gibason ang tanan sa ilang kaugalingon ug ang ilang kakulang sa pagserbisyo imbis nga basulon ang uban. Unsa ka malinawon nga pamilya ang imong maangkon kung imong isipon ang tanan isip imong kaugalingong sala imbis nga sayop sa ubang mga miyembro ug kung ikaw malingaw sa pagserbisyo imbis nga lagaran. Importante nga hinumduman nga ang pulong sa Dios kay tinuod. Kung mas mamatay ka, mas daghan ang imong mga mabunga. Ikatulo, ang mga anak sa Dios kinahanglang mamatay sulod sa simbahan. Adunay daghang mga lugar diin kita mamatay sa simbahan. Apan karong adlaw atong susihon ang paagi sa atong pagtagad sa atong isig ka miyembro kung atong makita ang ilang mga sayop o kung kita kay nasayop. Ang matag miyembro sa simbahan mga anak nga lalaki ug babayi sa Dios, masuod pa sa mga igsuon sa dugo. Kitang tanan man nagsuon nga mag-uban dili lamang dinhi sa yuta, apan usab sa langit hangtod sa kahangturan. Apan kung imong madiskubrihan ang sayop sa usa ka igsuon ug ibutyag kini sa uban, maisip ba nga husto alang kanimo ang pagbuhat ni ana ingong igsuon? Dili kini ang gitudlo sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Ang pulong nagsulti kanato sa paghigugma sa usag-usa, pagpasaylo sa usag-usa, pagtabon sa mga sayop sa usag-usa, o pagdaig sa uban tungod sa ilang maayong mga hiyas. Ang panultihon Kapitulo 17 versikulo 9 nag-ingon kanato, siya nga nagtago sa usa ka kalapasang nangita og gugma, apan siya nga nagsubli sa usa ka butang nagpabulag sa suod nga mga higala. Nagtuo ko nga kitang tanan dili ang klase sa mga tawo nga magpalayo sa suod nga mga higala. Apan ang usa ka tawo kansang kaugalingon o ego kay buhi, dili makatugot sa mga sayop sa uban kung makita niya kini. Uban sa pagkamatarong sa kaugalingon usay sila ang nagbunting sa pagpahayag niini nga mga sayop sa uban. Dugang pa, kung siya maganto sa kapildihan tungod kanila mahimong masisud sa ang pagtugot kanila. Apan importante nga hinumduman nga gipasaylo kita sa atong Ginoo bisan sa atong dagkong mga kalapasan.
Sa atong kanunay nga pag-ampo sa Ginoo nga nag-ingon pasayloa kami sa among mga utang, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Gipasaylo ba nimo ang mga nakasala kanimo? Nakapasaylo ka ba nga gikan sa kinaladman sa imong kasing-kasing? Kung kita tinud-anay nga mopasaylo, kita makaampo alang sa paghinusol og mangayos og pasaylo kung kita makabuhat og mga sayop at tubangan sa Dios. Ang imong pag-ampo ngadto sa amahan nga Dios nga nangayo og kapasayloan sa imong mga kalapasan ug mga kasipanan dili madungog kun dili nimo pasayloon ang imong igsuon nga lalaki, babayi ug ang imong kapikas. Busa, kung dili nimo mapasaylo ang kasipanan sa uban, kinahanglan nimong hunahunahon kung unsang mahitabo, ingon usa ka sangputanan sa imong kagalingon nga mga sala. Ang kalinaw may usa ka aspeto nga mahimong gamiton sa pagsukod kung unsa kadaghan sa usa ka himatyon nga lugas sa trigo ang imong nahimo sa simbahan. Lisod alang sa usa ka tawo kansang kaugalingon kay buhi nga makigdait sa uban tungod kay ilang gipugos ang ilang pagkamatarong sa kaugalingon ug mga gambalay. Ilabi na kadtong mga naa sa pamunuan kinahanglang kanunay nga susihon kung sila malilawon sa tanan. Tingali nagunahuna ka nga ang hinungdan nga dili ninyo makabot ang kalinaw kay mao ang dili pagsunod sa ubang mga tawo sa imong mga pulong. Unya, kinahanglan nimo nga pangitaon og gub-on ang imong mga gambalay nga hinungdan nga makiglalis ka nga ang imong mga nahuna ra ngustong nagpugong kanimo sa pagkabot sa kalinaw. Ang mga gambalay kay lisod og sila nagbangga sa usa ka butang. Sila adunay hilig sa paghimo sa usa ka tingog, mao ang rason nga ang kalinaw kay dili makabot. Apan kung ikaw magpaubos sa imong kaugalingon mo serbisyo ug mo tratar sa uban kauban ang gugma ug mga hiyas, unsaon man nimo nga dili makigdait kang bisan kinsa. Sa unsa nga paagi nga adunay dili mutuman kanimo, ang tanan mahimong mahiusa isip usa. Kamo ba ang tigpasiugda sa kalinaw bisan asa kamo moadto o ikaw ba ang tigbungkag sa kalinaw? Kung makahimo ka sa pagigdait sa mga tawo nga maayo kanimo apan dili nimo mahimo sa mga tawo nga dili maayo kanimo, dili ka usa ka tigpasiugda sa kalinaw sa pagkatinuod. Ang Biblia nagsulti kanato nga tinguhaon ang kalinaw ug pagkabalaan uban sa tanang tawo. Kinahanglan usab nga sundo nato ang hanay sulod sa simbahan ug makabot ang kalinaw, pinaagi sa pagkamasulundon ug pagserbisyo. Ang simbahan usa ka dapit sa pagpasaylo uban sa kaayo ug gugma. Dili kini usa ka lugar din ang order mahimong ibaliwala. Adunay istrikto nga kahusay uban sa Dios, ug kung kana ang hanay gituman, kana mao ang tinuod nga gugma, kalinaw ug katahom. Ang unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 nag-ingon kanato, kay ang Dios dili Dios sa kasamo kundi sa kaninaw. Sa ingon, makabot nato ang kalinaw uban sa Dios kung atong sundon ang balaod ug kahusay sa simbahan. Apan kung dili ka motuman og ang imong pakigdait sa Dios kay maguba, mao na magproblema ka sa pagdawat sa panalipod sa Dios. Kita kinahanglan nga mosunod og motuman sa sugo nga naguna sa tibuok grupo kaysa sa pagpangita alang sa atong kaugalingong kaayuhan. Sa pagbuhat niini, kita mahimong himalatyon nga mga lugas sa trigo. Sa pagkahibalo nga ang Dios nagbuhat lamang sa mga dapit sa kalinaw ug gipamunga kamong tanan, hinaot nga kamong tanan mahimong mga magtotoo nga nagtinguha sa kalinaw bisan asa kamo moadto. Ikaapat ug katapusan, ang mga anak sa Dios kinahanglang mamatay alang sa gingharian sa Dios. Ang labing importanteng aspeto sa pagtuman sa gingharian sa Dios mao ang kaluwasan sa mga kalag. Ang kamatayon ni Jesus sa krus gitumong usab sa pagluwas sa dili maihap nga mga tawo padulong sa kamatayon tungod sa mga sala. Sa dihang ang nabanhawng Ginoo kay mikayab sa langit, siya miingon sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8, apan kamo makadawat og gahom sa dihang ang balang espiritu mukunsad kaninyo, og kamo mahimong akong mga saksi sa Jerusalem, og sa tibuok Judea, og Samaria, og bisan hangtod sa kinalayang bahin sa yuta. Musa, kinahanglan kitang mahimong mga saksi sa Ginoo, og modala sa daghang mga tawo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kung ato kining buhaton ang gingharian sa Dios matuman sa dako nga gidakon. Ilabi na ako nga mag-ebanghilyo ka sa mga tawo nga wala motuo sa Dios. Daghang sakripisyo sa gugma ug pagkamatay ang gikinahanglan. Una, kinahanglan nimo nga idan-ag ang kahayag sa kalibutan pinaagi sa maayong buhat. Aron pinaagi kanimo bisan ang mga tawo nga wala makaila sa Dios makakaplag kaniya nga mao ang kahayag. Usab, daghang panahon sa lapi ug sinseridad ang gipuhunan usab sa pag-ebanghilyo sa usa ka tawo. Parehas kini sa mga trabahante sa simbahan nga nagatiman sa mga miyembro sa ebanghelyo. Sa diha nga mga mamumuo sa simbahan mo pahinungod sa ilang kaugalingon uban sa gugma, ang mga kalag nga ilang gitugyanan makapalambo sa ilang espirituhanong pagtuo o adunay pagkabanhaw. Apan kung dili nimo ibutang ang bisan unsang paningkamot sa pagatiman sa mga kalag, sama sa nakadawat sa usa ka talento wala ka mabiyaan.
Ang usa ka tawo nga tinuod nga nakaamgo sa gugma sa Ginoo mibati, nga utangan sa gugma sa Ginoo ug wala mag-isip sa pag-ebanghelyo o sa ilang katungdanan sa pagatiman sa mga kalag nga usa ka palasunon. Nagboluntaryo ka sa pagbuhat sa usa ka butang uban ng kalipay ug pagpasalamat kung kinahanglan nimong biyaan ang tanan. Mao kini ang kahulugan sa pagpakamatay alang sa gingharian sa Dios. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 17 nagingon, ug kung mga anak, mga manununod usab, mga manununod sa Dios ug mga isig ka manununod uban sa ni Kristo, kung tinuod nga magantos kita uban kaniya aron kita usab mahimaya uban kaniya. Sama sa giingon, kung gusto nimo nga makadawat sa himaya uban ni Kristo, hinaot nga mas mamatay ka alang sa gingharian sa Dios nga adunay pagtuo. Nang hinaot ko nga kamong tanan makaabot sa usa ka posisyon sa himaya sama sa adlaw pinaagi sa paggiya sa daghang mga kalag, ngadto sa kaluwasan ug ngadto sa espiritu. Minahal nga mga kaigsunan, si Jesus kinsa nga personal nga mianhi sa yuta namatay sama sa usa ka lugar sa trigo ug namunga sa dili mahihap nga mga bunga sa giingon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 39. Siya nga nakakablag sa iyang kinabuhi nawad-an niini ug siya nga nawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makakablag niini. Tungod kay kita mituo sa Ginoo ug nahimo mga anak sa Dios, kita mabuhi pinaagi sa espiritu kung kita mamatay pinaagi sa unod. Kini mao ang balaod sa Dios sa espirituhanon nga gingharian. Sa pagkakaron sa duha ka sesyon atong gitan-aw kung giunsa kita mamatay. Una, gipasabot nako kung giunsa ang atong kaugalingon o ego kinahanglang mamatay gikan sa sulod. Nahisgot usab kita kung sa unsang paagi ang atong kaugalingon mamatay diha sa pamilya, sa simbahan ug alang sa gingharian sa Dios. Kung mamatay ka nga adunay paglaom o pagtuo, ang Dios nga Amahan siguradong motugot kanimo nga mamunga sa mga katingalahang bunga. Dili lang sa balay ug sa simbahan apan sa imong eskwelahan ug trabahoan. Kay mahimo kang mamatay. Kini ang paagi sa pagkinabuhi. Unsa kadako nga gugma ug pag-ila ang imong madawat kung ikaw magpaubos sa imong kaugalingon ug moserbisyo bisan sa imong trabahoan. Sama sa gipasiugdan niini nga sermon, hinaot nga ikaw hingpit nga mamatay bisan asa ka moadto ug mo kumbisal gikan sa imong kasing-kasing ako walay bili. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga kini nga mensahe mahimong sekreto sa mga panalangin. Hinaot nga mamunga kamo og 30 sa sinta og usa ka gatos kapiluan sa talagsaong bunga sa inyong kinabuhi. Amen.